500,000 bilang pahit na kuha ni naman ka. Diyo kan kayo, kusga ka naman no. Pero nangita iba ko. Itong 1 million ako naman no. Matako lang ito akong manok. Ako di sabong dito. Biasa ka. Eh ako itong pangito ng isa ka manok. Yawa ang manok! Wala! Shit! Yawa ang manok! Shit! Wala! Kailangan akong tawagan si Ijinis pala utot. Matay ko ni 1 million na akong manok. Yatay! Tawagan ako si Ijinis pala utot. Hello. Oy, si Ijin Palautot ne? Oh, si Izin palautot ni. Oh, ikaw na tarong ba? Ikaw ne? Oh, ako ni. Oh, nano ko'y mission niya tag na ko si Moa. Ay unsa man ang misyon? Kawat akong manok sa akong kambal ba? Manok ra. Oh, manok lagi. 1 million ito na manok. Way problema na. Unsa man liho ko na ko karon? Karon dayon may dapat wala pa nag 24 hours ba? Makita na ni mga manok nako kay 1 million to na kuya ko to isabong ugma. Sige, balitaan dra ka. Kung Sige, successful na ako misyon, ay kabala ka, ako'y bahala sa imong manok. Sige, salamat. Wa kamalay ang gusto ko na si Boy Tisoy. Sa ako ang iyang manok na 1 million. Oy, boss! Oy! Kamusta nga itong mga tao dito? Nakaplasta na sila, boss. Okay, nakapisto sila dito. Oh, boss. Pero, okay. Ato dito ka. Oh, sige, boss. Ikaw ba, no? Uy! Ata na! Ilan may dali? Bago na ako si boss. Boss! Saman. Kasaglan na, boss! Ha? Sige. Atangin dito. Sige, boss. Sige. Dagan mo na akong manok. Oh, sige. Lapos na rin. Sige. Sige, mas baho akong utot. Sige, baho lagi na ako Ay, sukol ko ba? Sige. Oh, sige. Sige. Bawa ko Baho na ako. Oh, sige. Uy. Bala. Uy. Baho ako utot no. Tugat. Gani sipti ang manok. Sana ka itong kambal ni Bikisi.
Ay, salamat. Successful. Lagi na akong misyon. Buhay na ako ang iso. Muna, isa ka milyon. Bisaya, manin. Iskaman to. Busing ba? Wait, isoy na iskaman to. Ginatawagan na ako to. 2 hours later. Sir Boy Tisoy. Uy, isin pala to. Tingnan ko niya, sir. Successful lang ako sir. Ay, salamat. Ano mo matak ng isa ka milyon, sir? Uy, salamat kay palangga. Kaya ako ng manuka ba kay isabong mo ni po 1 million. Biya ni. Isin pala to. Kung niya, sir. 1 million ni ba? Muna ako katulog ganina kasi ginawa na sa manok ng 1 million. Gago! Saan din yung manok ni? Hybrid ni siya. Isin pala to. Muna yung mahal kani. Kabalong tanaw og manok. Boy Tisoy. Ah, gikan niya guan. New Zealand. Oh, New Zealand lagi kan. Naka-signboard ni siya. Oo. Signboard ni siya ng manok. Isog ni siya. Isip na siya isog. Oh, Tawa tawa ko ko. sulok. Di ba? Oh, kabalo siya mo balance sa kamot. Isog ni siya. Masahit. Salamat. Eh, alam na ako misyon. Ba't ako? Sige, salamat kay. Oh.